Gibati og tumang pagmahay ang usas mga nadakpang sospek sa tulis sa dakong mall sa Mandaue City. Gibarugan niya nga wasay kasayuran na hain na karon ang uban nilang mga kaubanan sa paghimo sa maong krimen. Ang report ni Nico Serino. Si Arnel Simafranca nagdrive og habal-habal sa Tangub City apan gi-recruit og trabaho sa Sugbo. Usa sa napatay nga suspect nga nakaila na niya ang mitanyag niini. Aminado siyang natintal sa saad nga bayad nga 100,000 pesos. Tahas niya sa operation pagpukpok sa estante ug paghipos sa alahas. So isura gud sa mall. Ora ra gud gagawon sa ngalan ng window shopping. Sugod panghipos. Diyan na pagboto na to. Wa pa ikita karon kung asa ang kinatibuk-an nga alahas nga nadagit. Pag ako mag-withdraw namo kay tanan, alas, i-remit na sa mga leader. Ang ito mga kuan nakadala to. Maglibog buwan na og sa leader nila kay kuan man na sila pod ni ang dili sa kabuk ang habilin. Sa kamatayon sa upat nila kakauban, Idala na sila police station. Tingnan lagi kung mas sila kabot dito. Possible pa doon. Nukol na sila. Wala po ko kakuan. Huwag nasa lay dala nga po sila. Kaya kami nakakuan mong good me. Lahira mong good me. Niyang ko na ako sa ambulance. Salamat ko nga buhay papuguron. naputo sa pagmahay si Simafranca sa desisyon pagkuyog sa grupo. Ni first time ta, kuratan ko nasamad magigo. Kita tagdugo, hadlok ko mangganita. Ug alang sa uban niyang kauban sa krimen nga gipangita pa, ani ay mensahe ang dinakpan. Pagmahay, dako kay pagmahay. Ang nga pilmi ani nga nani nga sitwasyon. Kapoy mo po miyaning ko ana, may ning magdungan mi tanan dire. Pero sa naman nga wa mo koy ka kuan nga information nga kay wa mo koy kalibutan kay recruitment mo ka. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.